adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 30 sa bulan sa Marso tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 5, bersikulo 17 ngadto sa 30. Busa si Jesus mitubag kanila, "Ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako nagbuhat usab." Tungod niini, misamot hinuon ang tinguha sa mga kadaguan sa mga Hudeo sa pagpatay kaniya. Kinidili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kundili miingon pagyod siya nga ang Dios iyang amahan. Og sa ingon niini, gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Busa miingon si Jesus kanila, "Sultihan ko kamo. Ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon. Nagbuhat lamang siya sa nakita niya sa gibuhat sa iyang amahan. Ang gibuhat sa amahan, gibuhat usab sa anak. Kay ang amahan nahigugma sa anak ug iyang gipakita ngadto sa anak ang tanan nga iyang gibuhat. Ug ipakita pagayod kaniya sa amahan ang mga butang nga labi pang kahibulungan kay niini. Ug mahibulong kamong tanan. Kay sama nga banhaon sa amahan ang mga patay ug hatagag kinabuhi, banhaon usab sa anak ug hatagag kinabuhi ang buot niyang banhaon. Ang amahan dili maghukom kang bisan kinsa, kay gihatag niya sa iyang anak ang hingpit nga katungod sa paghukom aron ang tanan magpasidungog sa anak sama nga sila nagpasidungog sa amahan. Ang dili magpasidungog sa anak dili usab magpasidungog sa amahan nga nagpadala kaniya." Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.